himayaon na ang Diyos, pasidunggan na ang Diyos, dayon taob simbahon ang ngalan niya. Lukso o himayaon na ang Diyos, pasidunggan na ang Diyos, dayon taob simbahon ang ngalan niya. Kasing ko, ang kinabuhi ko, inyong nagibago, tibuok na kalago, uhaw sa presensya mo, magalay ka po kami, mong Ginoo, sa pagsimba, tuhoy ka, magasinggit sa pag-awit, araw mapasidugan ka. Magalay ka po kami, mong Ginoo, sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit, araw mapasidugan ka. Ang mga ngabir ko, mag-awit kanimo, unong sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, imo na ibago, tibuok na kalako, uhaw sa presensya mo, magalay ka po kami, mong Ginoo, sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit, araw mapasidugan ka. Magalay ka po kami, mong Ginoo, sa pagsimba, ituloy ka, magasinggit sa pag-awit, araw mapasidugan ka. Sa
pagsimba, ituloy ang pagkasinggit sa pag-awit, aroma sinugalahan. Super Pagkahilya, enjoy yung sa pagdaing tungod kay kita nagmadaundon aghatun ta ang kasag-usag sa pagdaing ikaw ay pagduwa-duwa kaya ngayon dahil ko lang niya. Kakaroon, kiningan mo puno sa pagkain tungkol kay kita nagmadaungon aghatun ta ang usag-usag sa pagdaing ikaw ay pagduwa-duwa kaya ngayon dahil ko lang natin niya. Ang damon ka, galing mo.
Sa silent and adunay kadaugan. Matarong kay ang Sa silent and adunay kadaugan. Yan SM, adunay kadaugan. aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Malagilugan ng kanyang kahinuan. Dili ka musali sa kaligtasan. Kawang lang ang kanay. Sa hilang sa hindi o kamhalan. Kanang nasa dito kong nakalimutan. Siya ang Diyos na malahan. Ako siyang radyo, inayaw. Pagsapasayaw, magpapasok sa likod mo. Ako sa lalim, tumiyaw. Sa walay kamulang. Sa pagkakuman ni Kristo. Ang hari sa aking sinabusutin sa sinabuhin mo. Ako sa ako sa wala sa walaan na kasulatan. Wala'y kasama tarong kay ang tanan nakasalan. Sa buhat kita mamatarong. Sa imong pagkatao adunay paayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay kang gusto ko kana. Kapag ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang, dili sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nga ninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Mayong buntag sa tanan may soon. Mahal Sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, may labi na sa laing mga nasod. isang Ikan sa Saudi Arabia, sa David, sa Sweden, sa Israel, sa uban pag mga nasod nga makaabli sa atong programa. Isa sa iyong kabuntago ng atong oras, alas 5 dos na sa sayong kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa iyang pagtituban o pag-amping sa matagusan nato ang mga kinabuhi. May buntagan natong tanang mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga kaigalaan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, ilabi na sa kinabuhi ni Pastora Emigene Candelario, doon na sa iminsahe. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinangga nga mga viewer o listener sa SNFA 95.3, God bless everyone. O sa kinabuhi usap ni Brother Ronald Buta, kapag nag-reveal mga kaigsunan, doon na sa iminsahe. Good morning, Pastor, o good morning usap. Sa tanan nga mga kabanag family, family sa Narasiri, sa Lonoy Vice City, ilabi na sa tanan nato nga mga follower listener sa Sign FM 95.3 nga manungay nakasunod din nga itong programa din sa Kabuntagon mga kaigsunan. Ang atong programa mga kaigsunan ang imong pulong ilang parahan sa mga tilo kahayag sa ako ang mga alagyanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 mga kaigsunan.
Ikaw o ako na kinahanglan sa mensahe sa Ginoo aron kini mo imugiya o muhatag nato kadaugan kasiguruhan kabaguhan sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit o sa ibabaw sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga follower ikan kayo sa nagapalibot sa kabukiran sa Bay City o sa kabukiran sa Tanay City o sa kabukiran sa Payawan City saglit ang FM radio nagasukat kayo sa City o Balong Barangay Santo Niño at Tanay City Negros Oriental. Salamat sa Ginoo medyo taas-taas na ang panahon mga kaigsunan atong pasalamatan ng Dios sa mabugnahon nga panahon iningatan na og dapit sa kabuntagon mga igsoon. Adlaw karon nga Huwebes pizza 29 sa bulan sa Agosto sa tuig 2024. Una nga karon Domingo mga igsoon maunay pirmero ang adlaw sa gitawag September. Wow, September. Magkatapusan na gani October, December, daig sugo na sa January or Enero. Ikaw o ako, ato na bang kamalandonan sa nabili na itong gininhawa, kayang ipiyal ka na itong matag-adlaw every second, o ato pa ni siyang napabalandonan. Lord, salamat sa laing kung na sa kong kinabuhi. At ang pasalamatan ng Ginoo nga matag-adlaw doon natay mga challenge sa kinabuhi. Mao nga ang ato nga topic karon pikining sinugdanan. O di ang ato nga tema mga kaigsunan gitimahan nato ni the value and dignity of human life. Wow. Ang imuhang valor o pili sa imuhang pagkadignidad sa imong pagkatao o sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Kay kung mawala ni valor, mawala ang dignidad, naalang yun sa tao sa anong nawala ang pili o ang pagkadignidad dinhi sa silong sa langit. Usahay ang tao mga kaigsunan dili kabantay naman naguna-una man lamang kanunay lang sakto sa iyang pagalingan. Walay lahing sakto kundi ang Ginoo. Mahinungdan gani ang tao kanunay naguna-una na siya may sakto, di ko na maminang suggestion. Dili na siya maminang tambang. Kay maumay sakto kanunay sa iyang pagtuo. Una ato ning tukion kung unsay dapat ang ayan natong buhaton sa atong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. May nang masayo tanan sa tanan nga naminaw sa FM 95. Ini nga David sa kabuntagon mga kaigsunan o unsay ning gitawag the value and dignity of human life. Ang balor o ang dignidad sa kinabuhi sa tao igsunan. Salamat sa Ginoo adunay mensahe si Brother Ronald Cabanag Rebel dako kaayo o valor ang kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan pero ngano man kay ang kasagaran karon sa tao buot man alas diton o kosditon ang uban aron lang mapasakita kay ang maunay atong tukion karon Brother Ronald Cabanag Rebel. Sakto ang inyong pangutana. Matupad ka na ron sa ato na mga mensahe nga naman nga ikaw o ako yatagan tagdakong balon o dakong pili na dili mapalit bisan unsan mga butan sa silong sa kalit. Even bulawan, even sa lapit binilyon o trilyon man ang pili sa imong kinabuhi katumbang na sa pagsakripisyo ni Jesus. Matupaglaman kanaron ang imong mga mensahe Brother Ronald Cabanag from nursery sa mga Rebel family o mga Cabanag family. Maunay nagalibin o mga pangutana sa atong programa ingatak na kung kapit sa kabuntagon. Ato meron nga ipaabot sa atong mga kahigalaan kung unsa ning value o unsa ning dignity sa kinabuhi sa tao. Kay kung ang imong kinabuhi
mawat ang nagbalor o bilin posibilidad na ikaw o ako wala mo hatagi ang pagkamaayos Ginoo. Mauusahay buyatag kas imong isikataw sakto na imong giingon. Nganuman nga ang uban gusto man kunis-kunison ang mga tao, pangdaot ibin sa katilingban, pangangkon sa dili nila hinaguan. That is pagkuba mismo sa imong balor o dignidad, sa imong pagkatao dinis imong kalibutan. Nganon mismo ikaw naghatag o way o dalan na ikaw ray madaot ibig sa tibok katilingban. Maunga po ang tao walay pulong sa Ginoo, dili mauwaw matupasta kasibo. Igsoon nga mangangkot bisag dili ilang ipasimutan. Dahil ipabalo sa tibuok kalibutan, ako na'y naghago ako ay o hinungdan daghang makusit, daghang makisik, makupa na tao na nagserbisyo sa tinud-anay diha sa katilingban. Tungod kay nganuman naatas kalibutan, diin si Satanas kitambog gikan sa kalangitan, mao nga ikaw o ako magbantay ka aron dili ka mabiktima. Amen ba? Sa ngalan sa labing malandong nga Diyos o sa tibok sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadalari, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay Brian Makasaod, ani ano sa inyong ubos nga laga, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kalangitan, ubos nga higala sa social media Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Pagkita ka natong tanan o ilabi na sa kamay nilaan. So, magandang umaga po sa inyo dyan sa taga Cavite at sa Metro Maynila at sa buong kapuluan ng Maynila po. Magandang umaga po sa atin. Maupay na aga dyan sa Samar ang Riti o maayong buntag din sa Negros Oriental, Mindanao ang Cebu City, Texas. Labi na sa Saudi Arabia, good morning sa good night and good evening diya sa Saudi Arabia o sa laing mga nasod na maka-open meaning ato na programa. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban o pag-uban-uban sa itong programa na sa ito na naka-open sa FM Radio. Atong mayroong tukiyon, kining ato nga mga mensahe iso. Ano na yung mensahe si Brother Cabanag Repe? Kasagaran mawatan o balor o kinabuhi tungod sa kahakok sa salapi karon at tinuod yun na at tinuod yun di ko na mawala iso tungod sa kahakok sa bahandi, dili lang sa bahandi kundi sa katundanan mo hinungdan daghang bukuba sa imong pagkatao, labi nag makita nga magserbisyo kas mga tao bisan wala ka sa linyada sa kalihukan sa katilingban. Hinumdumi igsoon sala padaay sa usa ka tawo nga motabang kas ining isikataho igsoon nga nagkinahanglan sa ilang kahimtang. Sala padaay sa Biblia na even si Jesus sa adlang igpapahulay naghatag sa milagro kaayuhan ni adtong mga masakiton. Amen ba? Niingon si Jesus, dili halad ang akong gusto, kundi ang akong gusto kaluoy igsoon. Moinungdan ikaw o ako dinhi sa silong sa langit, ug wa kani kay kaluoy, gub-on nimo ang imong isip ka tao aron lamang nga ikaw mo'y mainlas tibok kalibutan. Kay nagtuo ka na ikaw mo'y sakto lamang dinhi sa silong sa langit kung ibabaw sa yuta nga di ikaw nagyaka o ang atong gitumban karon. Apan hinumdumi kung unsay imong gipugas mauusap unya na anohon. Unang ikaw o ako pagbantay sa matag pulong nga mukula sa imong baba nga aduna banay makapasakit ibig sa imong isip na tao
kay moabot ang panahon ang rispa kana magtaplag yung kapasag. Mao kasi salmista David, ingon siya, kanunay siyang namalandong sa Diyos. Kay ang iyang mga kaaway, left and right, front and back, side to side, but God maoy nagproteksyon kung nagpantay kang David ng atong mga panahon. Wala sa isang kamay nga aksyon sa pagbalos kang Saul nga iya namin bangkaw while siya nag-music sa Alpha Exxon. Unang ikaw o ako tinis kalimutan ang pinunanay kaalagan sa Diyos bisag kung saon panagsaway, bisag kung saon panaguba ang dignity o ang value sa kinabuhi. I-enjoy ang atong kinabuhi, kadaugan kasiguruhan tuas langit ng atang sa matagusan ni atong gibutang-butangan sa tanang matan sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa pulong sa Diyos. O sa may giingon sa Mateo 5 versikulo 8 ngadto sa 11 ngadto sa 12, ikaw ug ako kung nagtuon ka sa pulong sa Ginoo, i-enjoy ang kinabuhi nga pagkakristohanon kay normal yun na diya sa imong pagkakristohanon nga ibig ang imong dignity, ang imong dignidad o ang imong value or valor sa pagkristohanon una sa katilingban kay dili sila gusto nga ang katilingban adunay kahusay pinaagi sa pagsangyaw sa mayong balita. Kani adto pa na igsuon until now and forever. Pag-ampo tayo soon. Labing kamahanan mo may gugmaon ka nga Diyos kamahan. Salamat o Diyos niningtag na o dapit sa kabuntagon nga imong ihatag ka namo. Aron kami o Diyos makapadayon sa obligasyon nga imong gisangon ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagproteher, sa imong pagbantay, sa imong pag-atiman ka namo. Aron kami makapadayon sa pagserbisyo alam sa imong kadungganan o kahimayahan naman. Salamat o Diyos sa daghan ng mga challenges nga moabot ka na mo, Lord. Na kami magkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Magkinabuhi kami o Diyos nga inline sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa daghan ng mga challenge nga moabot ka na mo. Mga pulong nga among madungog sa katilingban ibin sa palibot o Diyos nga dili kanayan ug takos labaw sa tanan diya sa imong atubangan. Apan salamat o Diyos, dili na mo kalimtan ang mga maayong butang, mga maayong mga gibutan gihatag nimo kanamo labaw sa tanan ang among gininhawag puso nga among gigamit matag-adlaw. Ikaw o Diyos ang tinubdan ug tuguran sa tanang mga butang. Salamat o Diyos ninimo nga dapit nga nahimo usab kining kaabang. Nahimo kani instrumento aron makapadayag o mapadayag o Diyos ang imong mga mensahe pinaagi sa imong mga mata. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tanang naminaw nining maong dagit na naka-open na sa ilang mga FM radio na nagabalibon sa kabukiran sa Pai City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Payuan City, even Luzon, Visayas ang Mindanao, labaw sa tanan sa naglaing-laing mga nasong na nagasunod nining maong programa. Panalangini o kampigi o tipigi ang ilang ang kinabuhi niya sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos, ang among panapag na agad nagigildan ng kaning Lord. Wala na ilain pa kung kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Jacob, ikaw usap ang Diyos kang Isaac o kanang karon nga magyalakaran. Salamat o Diyos, wala kami igong ikabalos na nakanimo. Maulamang ang among pagdaig pagpasalamat, pagtuboy sa imong buhi na ngalan, ibig sa tibuok katawan o katilingban. Salamat o Diyos na kami mapasalamaton sa imong pag-among magpatatiman ka namin. Sa imong pagpantay, sa imong pagsukay sa bisan unsa namong mga pangunahan. Bisan pa man sa ako, mga wife karon nga nasa Saudi Arabia. Bisan pa man sa iyang mga kaubanan, Lord. Atake sila talikon kadasig ang pingi ang ilang mga kinabuhi. Bisan pa man sa amok nga presidente, Lord. Sa Pilipinas, gikan sa mga senador, gobernador. Bisan pa man sa mga congressman, mga mayors, o mga konsyales sa nagkalaing-laing kasyudaran o sa tanan nga mga kalungsod. Lord, i-bless ang matag-usap na naagaroon sa mga paganggamhanan
na ilahang masinati kung unsa ang balor sa ilang pagserbisyo sa katilingban. Iyahi o Dios nga diin ang imuhang mga pulong sila magkinabuhi usab niini. Aron kami o Dios may nadlukon sa imong pagkamaayo kanamo. Na ang among dignity o Dios, ang dignidad sa among kinabuhi dili na mo ni usikan samtang ati-apa kami sa silong sa langit o Jesus. Salamat o Dios sa tanan karon naminaw. Aduna kami makatunan pinagi sa imong balaang kasulatan. Nga mauni mo gihang kanamo, mauni mo tudlok kanamo aron kami magkaton, aron kami magkinabuhi nini. Nga adunay dakong respeto nga kanimo. Dili lang respeto nga kanimo, kundi dili respeto sa among isig ka tao kanamo. O salamat o Dios sa imong pagkamaayo kanamo. Dungo gimaya nga nagyud kanimo ang tanan. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario uban ni Pastor Russell Candelario, bisan pa man sa ilang duha ka mga anak. Sa among General Station Manager Reverend King Bayan Makasaon, ikaw sa magablis kanila amahan bisan pa man sa ilahang igo panimalaan. Sa tanan ng mga DJ sa Sign FM, diya sa Dapit, sa Batang Tin, Dapit sa Gansong Mandig o Diyos o diya sa Cebu City, Lord God. Salamat o Diyos sa itong pribilehyo kayo na niyong dihatag ka na mo, labaw sa tanan nining maong nanapit, na nagasukat ang imong mga pulong mga mensahe. O salamat amahan na din ang tanan na makadumong nini magkinabuhi sumala sa imong kabubuton o sa imong mga plano sa imong mga hinabuhi. Dungo himaya nga nagyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magayon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa mensahe ni Pastor Emedien. Good night and God bless everyone. Good night o sabi ha sa Dapit sa KSA, sa Kingdom of Saudi Arabia. Ato naning tukion iksoon sanglit ang atong oras nagdagan man maiksoon ako ra nga i-minimize ang background aron ato nga madungog pag-ayo ang mensahe karon nga nagtug-an ato kining gitimahan the value and dignity of human life. Ang balor, ang dignity sa imong kinabuhi, sa imong pagkatawhanong kinabuhi ini sa silong sa langit. Mao nga dili nimo masabtan ang batasan sa tao sa kalibutan. Kung magtanong o magpukas kag maing relasyon sa imong isig ka tao, mutabang kas imong isig ka tao, daghang masubok, daghang maguol. O dili sab ka mutabang, daghang sa maguol. Amen ba? Mao nga ikaw ug ako dinhi sa silong sa langit dapat magkatunta sa pagkinabuhi nga adunay dignidad o dignity o balor sa imong kinabuhi. Mao man gani kung layhan kag respeto sa uban, unaha pagrespeto ang imong kaugalingon aron ang respeto gikan sa uban madawat usab na nimo igsoon. Kay kung wa kay respetar sa imong silingan, wa kay respetar sa imong isig ka tawo, ang dignidad o dignity o balor sa imong pagkatao, maura nay mugupa nimo. Nganong ang tao sa ni anak kay kulang magkahibalo sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Maumang hinaot ko nining ato nga programa sa sayong kabuntagon. Daghang naminaw karon igsoon dinhi sa Sign FM. Ato ning tipion mga igsoon. Ning ingon diri sa mga Salmo kapitulo 139 bersikulo 13 ngadto sa 18. Mga mensahe ni King David. Ato kung pangutan-on ang atong kinabuhi ba kung himasabag yung Biblia. Idaghan kay mga tao nga magsigig sipit-sipit og Biblia. Gadalag mga simbahan. Gadalag patukuranan. Nagwali sa simbahan. Gikan sa simbahan, mangaway sa silingan. Asa man ang dignity o
o balor sa imong pagkakristohanon o sa imong pagkaalagad sa Dios. Mao ba nay atong nakatunan diha sa kasulatan? Mao ba nay gitudlo sa kinabuhi ni Jesus nga angay natong sundon nga si Jesus mao ba nay batasan? Di ba dili? It meaning to say, kung ang imong batasan dili haom sa batasan ni Jesus, unsa man day atong batasan, pastor? Di batasan ni Satanas. Munay klaro. Kisa pa may lain nga kontrabida ni Satanas. Kung kinsa may kontrabida ni Ginoong Hesus igsoon sa Dios, di ba si Satanas? Ingon diri mga kaigsoon ng Kos Ginoo, ato ning pasahod aron atong masayran mga kaigsoonan. Sa Salmo 139 versikulo 13 ngadto sa 18. Muna nga ikaw ug ako mga kaigsoonan, kung adunay moguba sa imong dignidad, katupo ng mga taong walay klaro sa katilingban. Amen ba? Katupo na walay mga klaro diha sa ministry nga gipiyal sa Ginoo sa ilang kinabuhi unta. Kaya wa may nakatunan igsoon. Ang nakatunan puro man pag-insulto mga igsoon. Aron kunuhay nga sila misikat sa tibok kalibutan. Kumusta man? Na ba mo'y gitanom nga kaayuhan bisan usa ka dako sa inyong silingan, sa inyong isikataw? Di ba wa? Ingon diri mga igsoon sa Salmo 139 versikulo 13 ngadto sa 18. Tan-awon nato ni mga igsoon. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Maunay say sinugdanan or beginning sa atong pagkatao. Kinsa man ay nagbuhat nato? Si Satanas ba or ang Dios? Kaya kung si Satanas mo ay nagbuhat nato, di ang atong kinabuhi unta o atong batasan parehang Satanas. Wa pag ka tugkad igsoon diha sa mensahe ug lintunganay sa kasaysayan sa balaang kasulatan. Makauulaw biya mga igsoon nga sige tagsipit-sipit og Biblia. Uni ang atong batas sa kinaya perting layo mawala ang balor. Munang maluoy tas atong kaugalingon kung ato ning buhaton. Kita ra mismo mo'y magguba sa imahe sa atong pagkatao. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bulo, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, o sa tanan nga nagasunod ni ining imong tulumanon dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow! Munay angayan atong ibutang sa atong una-una. Nga ato siyang pasalamatan sa panahon nga iyang ihatag nato. Sa sinugdanan sa atong pagkatao maigsoon, wala gutag ipakatao igsoon nga naahan, kwartahan, daghang kabtangan. Maong si Salmista David niingon siya diri gikan sa 13 ngadto gayud kini sa 18. Ingon diri ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Kinsa may nagbuot sa atong kinabuhi nga naa patas ato ang sabakan sa atong inahan? Di ba ang Dios? Amen ba? Di ba ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta o sa tanang butan? Wala man nag-ingon ang Biblia nga si Satanas mo'y nagbuhat sa tawo. Ang role o papel ni Satanas mauman ang pagguba, pagdaot, pagpangawat o patay kung mahimo, paglaglag, pagpangawat, binutbut, pagbutang-butang, o sa manday na igsoon. Pagguba sa dignity o balor sa isig katawo. Ingon diri sa 14, gidahi ko ikaw kay angayan kamang kahadlokan. Ang tao nga dili mahadlokon sa Ginoo, dili man sab na mahinadlokon sa iyang isig katawo. Kay dili man siya mahinadlokon sa isig katawa na sa respeto. Kaya naghuna-una man na mga igsoon nga siya mo'y kanunay isakto o
ug magdahig lang na siya siyang kaugalingon bisan sa katilingban. Imin ba? Ingon diri katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat. Og nasayod gayud ako niini. Mao hinungdan ikaw ug ako kung dili gani ka masayod kung asa tag gikan. Mo hinungdan ang atong kinabuhi wala tay nahikatunan. Amen ba? Labaw sa tanan wala tay respeto sa tag-iya sa atong gininhawa ug kusog. Apan sa diha nga imong masinati ug masabtan ang kasulatan, dili ka makapugong sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo sa matag adlaw o minuto nga iyang gihatag nimo. Amen ba? Nakita mo ang akong mga bukog. Tanawa ra ko na. Ningon mubalik ko sa 14. Giday ko ikaw kay angayang kamang kadlokan. Mao nga ang tao kung dili may nadlokon sa Ginoo makadayeg ba? Dili sa kadahig labaw sa tanan, kay dili man si kadahig, dili gani sa kapasalamat. Katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat, og nasayod gayud ako niini. Mao hinungdan nga ikaw masayod dapat. Kay kung dili gani ka masayod sa tanan nga naa nimo karon, imo na siyang angkunon. Mawala ang dignity sa imong pagkakristohanon. Mawala ang balor. Kay imo naman giangkon ang gipiyal sa Ginoo nga mga butang nga dili imo. Amen ba? Labaw sa tanan kung imo na sang ipasigarbo sa imong isikatawo. Wala tay angayan nga ikapasigarbo kay kitang tanan gikan sa abog ug wala tay gibalon gikan sa sabakan sa atong inahan. Kitang tanan mga hubok. Nagbalon ba kag usa ka dako sa imong pagkahimugso? Wala gani kay sinina, hubong-hubok ka. Mao nga si King Solomon niingon siya, sa akong pagkatao wala ko nangandoy nga hatagan ko sa Dios ug taas nga kinabuhi. Wala na ko pangayuas sa Dios mga bandihan, mga bahandi ug kadungganan ang akong gipangayo duha lang kabutang kaalam ug kay balugikan sa Ginoo. Amen ba? Kay kung wa gani kay kaalam ug kay balugikan sa Ginoo, dili ka kahibalong mumanage sa imong oras. Dili ka kahibalong mumanage sa mga butang nga gipiya lamang sa imong kinabuhi. Usa ka amigo nako ingon sa pastor, matingala ko kus ubang mga tao nga kung ilang lantaw na uminto ko, doon ay daghan kaay mga isyu. Wala ko'y giunuhan ng tao igsoon. Kung ang tao magyaka sa kalisod, doon na po'y isyu. Ug ikaw sa magtinud-anay diya sa pagpangalaga, na po'y isyu. Mao nga dinis kalibutan igsoon. Mauna maginay klase ug bulok ug kolor sa kinabuhi sa kalibutan, magtuon tagbala ang kasulatan. Amen ba? Aron ikaw ug ako imong ampingan ang balor ug bili sa imong pagkatao, ang imong dignidad ug kinsa ka atubangan sa Dios. Ingon ang 15, nakita mo ang akong mga buko ug paghulma paniini nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan. Sa dihang nagtubo ako dito sa tago, nakita mo na ang bisan sa wala pa ako mahimugso. Wow! It meaning to say, wala pa gani ka gipakataos kalibutan, ang Dios naghanay na daan sa umalabot sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit ibabaw sa kalibutan. Amen ba?
Wala pa ka nahimukso sa kalibutan. Naa na nay planong daan ang Diyos sa imong kinabuhi. Gi-compute na ng daan sa langit ng tang-amahan. Mao nga ikaw ug ako, kung gamiton ko kas Ginoo, mangangha ang mga tao. Nganong ikaw paman, nganong ako paman, nga dili man ako, daghang mag-uol nimo, daghan sa malipay. Amen ba? Labaw sa tanan, malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw ibutang sa imong huna-una nga mga tao sa katilingban mo'y mudaot nimo, apan dili kadaot ato bangan sa Ginoo paglipay igsoon. Kay usa na kadakong panalangin ato bangan sa Dios. Ingon diri mga igsoon, ingon ang 16, nakita mo ako bisan wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imuhang basahon. Mahinungdan mga igsoon, daghang kay mga tao nga wala kaabot sa requirement sa Biblia nga si tinta katuig ini sa silong sa langit, tungod kay ang Dios nasayod naman sahan ay og laraw sa imong kinabuhi. Amen ba? Di ba niingon diri, nakita mo naman ako bisan wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imuhang basahon, bisan wala pa kini magsugot. O grabe. Mo magani nga daghan kaing matingala igsuon, nga daghan kayo mga armies o mga sundalo o militar nga kapila na sulong sa basilan o sa dapit sa area sa Mindanao sa hulo o sulo hangtod karon na anas insaktong panuigon tungod kay nasayod ang Dios sa ilang laray silang kinabuhi nga dili sila angayan nga kuhaon sa Dios ang ilang kinabuhi. Amen ba? Daghan pong mga tao, mga kaigsunan nga bisan gani naglingkod lang, namatay. Bisan natulog lang, wala nakamata pagkaugma, tungod kay ang Dios maoy nahibalo sa laray sa kinabuhi sa tao. Amen ba? Kung pagbuot sa Dios sa imong kinabuhi karon, bisag magdala pa ka kanunay basing ganir sa imuhang kinabuhi o bulletproof aron pag protektar sa imuhang physical nga bahin o palatyon go ka, patay go ka. Tinuod ko na, apan hinumdumi kung ang Dios maoy kauban nimo igsuon kanunay, protektado ka kanunay sa iyang gahom. Unang-una ang iyang pagkamaayo, dili og dili na mobulag nimo igsoon. Lamang ang tao kulang sa kahibalo diha sa pulong sa Ginoo, muhinungdan magduha-duha, mahadlok magduha-duha, tungod kay ang ilang pagtuo pagsalig kulang. Amen ba? Ingon ang 17, pagkalisuto karon sa imuhang mga huna-huna, o Dios, pagkadaghan gayud niini. Kay kung dili ka katugkad igsoon, mawuri ka, mabalaka ka, mahadlo ka, labi na dunay mga hulga, mahadlo ka simpre. Apan kung ang tinuod ang laray sa imong kinabuhi na argos mga kamot sa Dios. Ang importante, nagkinabuhi ka sumala sa kabubuton o planos Ginoo. Wow! Ingon ang 18, kung iphon ko kini, daghan pa kini kaysa balas. Kung mumata ako uban gihapon, ako kanino. Kikinahanglan sa imong pagkatulog, sa imong pagmata, hinumdumi, dapat kauban nimo ang Dios. Ingon ang Salmo 51, versikulo 1, mga igsuon ngadto sa 6, ako kining basahon, si David aduna gyud say mga pagampo ngadto sa Ginoo.
mao nga ang imong pakigsuod ngadto sa Dios gadipindi sa imong pagsakripisyo pagampo. Kay kun ang atong kinabuhi kutob lamang sa yaw-yaw, walay buhat, paray harabay nang nangandoy kag butang, nangandoy kag propesyon, nangandoy ka og kalampusan, nangandoy kang makasanggi og mais, unya wa po kay bunglay-bunglay, wa po kay hawan bisag usa na lamang kadako murag abuhan, naakaha kay mapugsan. Wa even everyday sa kabukiran ug wa gani kay natanong kada adlaw, imagine nimo bisan usa ka punuan nga saging sulod sa usa ka bulan pilay matanong nimo 31 or 30 ka punuan nga saging. Kanang imuhang pila ka ektarya mahurot kinagsaging. Plus manguan pa jud na, manaha pa jud na. Dili na ka magproblema kay igo mo lamang ka mobalhin sa kilid nga area. Imin ba? Kapoy ba ang trabaho? Kapoy magani ng kaon, mabusog ka. Labi nagmagsigig ka gumba sa imuha. Mapadasan magani ka. Mangita magani ka ginamos o bulan. Mao nga ikaw o ako dinis kalibutan, Igsoon, dapat aduna gyud tay makatunan diya sa pulong sa Dios. Ingon ang 50, kuning basahon. Mao nga sa ato nga programa, Igsoon, gikinahanglan atong matngunan ug atong ampingan ang dignity ug dignidad ug valor, value sa atong kinabuhi. Kay kung dili nato ni hatagan og value or valor, abusaran man nato ni. Bisan ikaw ug ako nakabalo kang unsay makadaot sa imong pisikal nga bahin. Apan nga man nga maumay kasagarang buhaton sa kasagara kadaghanan. Maumay mas hatagan og valor o dignity sa kinabuhi. Ingon ang bersikulo 5 sa kapitulo 51. Ako ning basahon ngadto sa unahan sa 13. Maunigi ampo ni David. Ingon diri, dautan ako sukad ako mahimugso, ug makasasala sukad ako gipanamgon. Sa imong pagkatao, Igsoon, ning akseptar si David nga mauni iyang gidawat nga usa siya makasasala sa iyang pagkahimugso pa lamang sa sapakan sa iyang inahan. Mao man gani ang mga tao sa katilingban nga nagtuo nga kanunay silang insakto, dili na sila maulaw mo diskurso sa mga tao. Sa katilingban, wala matay gimensyon. Basta kay ang tao nga walay respeto o walay insaktong dignidad sa ilang pagkatao, kanunay lang yun na silang mudahig sa ilang kaugalingon. Labaw sa tanan, dili na sila mag-ukon-ukon sa pangangkon sa dili nila hinaguan o butang nga wala nila hagui. Imin ba? Ato nerong babasa. Ingon ang 6, apan ang imuhang gikinahanglan mao ang matinud-anong kasing-kasing. Unsa di ang gikinahanglan sa Dios, matinud-anon ang kasing-kasing. Isulay kuno sa imong asawa o bana o dili na matinud-anon nimo, di ba manggabit na, mamayi na, manglaki na. E dili man na siya matinud-anon nga kasing-kasing. Dili man nakakita-kita o gwapa o gwapo kunuhay. Ang mga panglantaw anak maigsoon, mga ilibgon man nga tinguha, tawhanon nga tinguha unod nun nga desire sa kinabuhi aron lamang matagbaw. Dili magun matagbaw ang tawo. Amen ba? Kay kung ang tao maka dili siya mahinulsulon, magdanag man na.
Inalami man na maingsun, maanad man na, muingon man na nga, kay mo magani ko sa una, di sunod, kay mo sab ko. Diba? Magsalik man. Adunay mensahe si Ma'am Teresa Aka Bibis, Teresa Aka Bibis diya sa hello, good morning po, watching from Bulacan, Sapang Palay, Maynila. Magandang umaga po dyan sa Bulacan, sa Sapang Palay, Maynila po. Ang pagpupuri, lahat ay para sa ating Panginoon lamang. Madalas nating banggitin ang kanyang pangalan sapagkat siya ang nagmamay-ari sa tanang mga bagay sa sanglibutang ito. Yan ang ating iisipin sa bawat hakbang ng ating tatahakin. Maunga ikaw ug ako igsuon, dapat mahibaluta sa mataglakang matag-adlaw sa atong kinabuhi. Unsay giingon diri sa unahan, hiloi ako pinaagi sa ingon diri sa 6, apan ang imuhang gikinahanglan mao ang matinud-anon nga kasing-kasing, busa pun ang akong kaisipan sa imong kaalam. Niingon si Salmista David, busa o Diyos pun ang akong kaisipan sa imong kaalam. Kay kung wala tay kaalam igsuon, dili ta kabuhat sumala sa kabubuton o plano sa Ginoo. Maumangani sa panahon ni Moises, gitagaan si Moises o gitawag og napulo ka sugo. Ato ning basahon. Ato ning basahon igsoon. Dinhi sa mga Exodo o sa mga igsoon nga likayi ang mga mangilad nga mga pasangil. Hello. Kanang pasangil mo igsoon, it meaning to say, kay gitawag masig pasangil, dili tinuod. Mao nga niingon ang Exodo sa dili patamo adto sa gitawag 10 Commandments. Giingnan ta sa sinulat sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 7. Likayi ang pagpamasangil. Mao nga ikaw ug ako nga nakahibalo sa pulong sa Ginoo, maikog biya kang mamasangil nga bisag wala ka kabalo sa iyang gibuhat. Tinuod dili pagkawa po ni mo'y batasan. Kawa ni mo'y dignidad sa imong pagkatao. Kawa ni mo'y balor. Labaw sa tanan, ikaw mo'y naghimo nga wala kay bili ug nagdaot mismo sa imong kaugalingong nga digdingan. Amen ba? Kaya dili man na siya makaturunganon. Labaw sa tanan nga dili makaturunganon atubangan sa Dios. Kanang gidili guna ang pagpamasangil. Ayaw. Dili lamang sa kalibutanong kalihukan sa taos kalibutan, kundi mismo ato yun ang mabasa sa balaang kasulatan. Natanawar ko diri, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Papsilon Mingito Garces na nagsunod kanunay sa ato nga programa dinhi sa FM radio sa 95.3. Tanawar agad, wala mata ilaing gidiscuss diri, kundi nagdiscuss sa pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa iyang mga mensahe. Tanawar agad diri, gidili magud ang pagpamasangil. Ingon diri na amoy Biblia diha. Labi na sa naminaw sa FM radio nga sipa matarong kayo nining matahom nga kabuntagon. Ingon diri Exodo kapitulo 23 bersikulo 7. Kay mismo gani sa Kristohanon daghan pa man gani ang batasan niini kining kusog kay mamasangil. Di ba? Labi na dili katugkad sa insaktong pagpangalaga, mga hilaw-hilaw nga Kristohanon bisag pila nakatuig mga igsoon binalik-balik sa simbahan. Amen. Andam na ang Biblia, pastor. Wow. Ato ning basahon ha.
Ingon diri mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Dilo. Kung wala ba ta masayop nini? Genesis man din akong gilantaw mga igsoon. Ari tas Exodo mga igsoon. Nalapaw da ko. Exodo 23 versikulo 7. Tanawa ra go diri. Likay ang pagpamasangil. Munang ikaw ug ako kaniadto kusog kaay kang mamasangil, ayaw na nagsige. Kay maunay makakuha sa imong balor, sa imong pagkatawo, dignidad. Wala ba ta masayod mga igsoon nga mukumpos kag sugilanon na dili mao, nga wa gani ka makahibalo sa tao? Unya gigama-gamaan na nimong sala. Nagpasabot nga ikaw mo insakto. Yan abanas Biblia igsoon. Makatarunganon ba ang buhaton sa tao nga mamasangil nga mawala mabuhata siyang sikatawo? Dili. Mao nga mo nay balaod lang sa tao sa kalibutan. Even sa mga Kristohanon, mga magwawali, madudahon, mga pastor, mga pastora, nagdalagdag kong mga simbahan, apan ang batasag kinaiya, maura. May pay dili mga unbelievers, may pay mga unbelievers. Musaludar pa, murespeto pa, muhata pag dignidad o dignity. Mao nga ang Biblia ni ingon diri mga igsoon. Tanaw ra go diri Likay ang pagpamasangil. Ayaw patya ang tao nga dili sad-an kay silutan ko ang tao nga maghimo ni ining daotang buhat. Hello. Kinsa imo silot? Ang Dios. Kay mao man ni behavior sa ni Satanas sa kalibutan. Ako umuatras ko diri sa bersikulo 1. Tanawa ra ko diri Bersikulo 1. Kay city man atong gibasa sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 7. Nga likay ang pagpamasangil. Ibin kay mamasangil makamupatay ka sa mga taway mga sa. Kay nagtuo man ka sa imong pagpamasangil, ikaw mo'y sakto nga bisan ikaw wala kay kahibalo. Imin ba? Ang mga tao naghimo og katarong atubangan sa Ginoo, dili man na sila makugang. Dili masab na angayan silang mahadlok naman. Ang kinabuhi sa tao lumalabay lamang sa kalibutan. Apan ang gikahiblukan sa mga alagad sa Dios, kung ikaw ug ako dili takapuyo sa gingharian sa langit. Unsa may mga requirements nga angay natong buhaton aron ta makapuyo dito sa iyang gisaan nato. Hello, kana bang kusog tang mamasangi? Kana bang manaot tas atong isikataw? Kana bang muguba tas digdignat sa ubang tawo? Dili. Maglisod magani tag paghigugma sa atong mga kaaway. Unsa may giingon des bala ang kasulatan, higugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong isikataw. Kay kung wala gani kay higugma sa imong isikataw, kusog ra gyud kang mamasangil. Likay ang pagpamasangil, ayaw patya ang tao nga dili sad-an, kay silutan ko ang tao nga maghimo ni ining daotang buhat. Kanira bang mga daotang mga binuhatan mao po nay magpagawas nga sila mo'y dili dautan. Balihon ang sitwasyon. Mubalik ko diri sa bersikulo 1. Ayaw ka mo pagsultig tinumo-tumo nga taho. Ibin gani sa imong pamilya, sa imong asawa o sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong silingan, sa imong isikatawo. Kung dili gani kakabantay niini, magparkara-karara ka, magtaho kag dili maayo. Muhinungdan, makadungog kag dili maayo na sab nga sugilanon kay utro pud ang imong gisuginlan dayog ulbo puning huna-huna. Pero sa akong kinabuhi bisag lat-an pa ko daot sa katilingban. Bisag butang-butangan pa ko i-enjoy nako na nganuman.
naas Biblia, bulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa kabubuton o pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Unsay giingon sa Mateo bersikulo 5 ngadto sa 12, paglipay hinuon kamo kay dako kamo ganti dito sa langit, wala dinis kalibutan. Tinuod dili. Mao nay tinuod igsoon. Adunay mensahe si Sister Teresita Acab Mobis. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan ko diha sa Ginoo o sa tanang mga Acab family diha sa Kabkaban. May buntag sa tanan nga mga Acab family diha sa Kabkaban o diri sa Pilipigan. Ni Pastora April mi Acab Duran, murag wala na may kontak-kontak mga igsoon tingali, sige kabran ahot. Mao na mga igsoon. Amin. From Teresita Acab Bubis. Tanaw ra ko diri may igsoon, oh. Ayaw ka mo pagsulti tinumo-tumo nga taho. Mao magoy makadaot ka ng tinumo-tumo nga taho. Nga maupay magamagama og sugilanon aron madaot ang iyang isig ka taho. Tinumo-tumong taho aron nga naman, aron siya musikat. Mao nga aron ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, ayaw nagbuhata. No, ayaw pakig-abin sa taong sad-an, pinaagi sa pagsaksig baka. Unsa di ay? Ayaw pakig-abin. Di pa sidan ang tamang igsoon. Ayaw pakig-abin sa taong sad-an, pinaagi sa pagsaksig baka. Daghan ra ba yunis katilingban kining pagsaksig baka? Dili lamang sa katilingban, even sa ministry, sa sulod sa simbahan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Leonisa Saldelia. Good morning, Pastor, watching from Tarcum, Cebu. Kumusta mamudiha sa Tarcum, Cebu? Wala na may kabalik diha sa Tarcum, Cebu. Kani adto tingali doon na may mga panahon nga makabisita diha sa Tarcum, Cebu. Sa itong mga kahigalaan, mga kaigsunan diha, mga igsoon, ilabi na sa mga alagad sa Dios. Tanawa ra gud ni, kanunay maguning ma-encounter sa palibot. Kining magsaksig baka. Kay mo saksig makagbakak, otro po kang bakakon, kay mindapig makas mga bakakon. Mao nga dapat ibin sa simbahan o sa komunidad, ayaw og pagsaksig bakak aron ikaw dili mahimong bakakon. Mao man gani kung manaot kas uban, siguro ang anaa ka nga nakakita sa imong gidaot. Even gani mong igsoon dili magani na makatarungan nun kaysa magyuna sa atubangas Ginoo matud pa sa pulong sa Dios. Samot og moingon gyud nga magsaksi kag baka, moapil po kag panaot. Grabe sa. Ikaw ra say naguba sa imong kaugalingon nga dignity. Asa naman ang value of your dignity? Wow! Unsay giingon diri? Ayaw ka mo pakikitag dili matarunganong pakidapig sa kabus kun husayon siya. Tanawa ra ko. Ayaw ka mo pagpakitag dili makatarunganong pagdapig sa kabus kun husayon siya. Kay sagaran gam agsatan ang mga kabus intahon. Labi nagbangilang na yung binilyon. Ingon ang 4. Kung makit-an ninyo ang nagkinabuhi nga baka or asno sa inyong kaaway, dad at kinibalik kaniya. Ato nabing na nabuhat, nga kung ang imuhang kaaway, nakabuhi ang asno or baka, imo ba kahaning ibalik or imong patyon sa imuhang area?
Malingaw bitaw ko mga igsoon sa kaalagad sa Dios. Matud pa niya mga igsoon sa kong amigo. Mao ba na pastor? Pastor masab nagsulti. Nga alagad ko sa Ginoo. Nakakaon or unsay nakaon sa hayupan gibitay man Hinoon ug gikiha sa kapitan. Perting pagkalaina. Alagan magbukas Ginoo. Ikaw mo'y dapat ihimplo. Unsa may ikatahalantaw sa mga tao labi na sa mga unbeliever. Nga pastor man ka. Nagdala makagsimbahan. Kay kung pastor ka, dili gud ka gitawag nga dili ka ilados ka tilingban. Amen ba? Sama sa akong kinabuhi. Wala may nalilong, ilabi na sa atong naminaw karon. Although doon na tayo mga gibisitahan, nga wala ka ila impersonal. Pero nakaila sila sa diha nga kita mo bisita. Kay sige man sila paminaw sa atong nga programa, niining sa iyong kabuntagon. Nga muingon sila nga wala ta magdala og relihiyon og title sa simbahan, nganong dalon magunato ng relihiyon og title sa simbahan nga dili man na mo'y magdala sa atong kabakuhan. Dili sab na mao'y garantiya sa kaluwasan sa atong kinabuhi, kun dili ang garantiya sa kaluwasan sa atong kinabuhi mao ang balaang kasulatan ug ang pagkamaayos Ginoo. Kay kun mulaban kag relihiyon, mulaban ka sa title sa simbahan, mahitabo man na nga mahimo na nimong Dios. Mao man na imo ipasigarbo. Moingon man ka ari ta diri simba, kay mao ning titula insakto. Title ra day insakto, pero imong kinabuhi dili insakto. Koreksyon. Dapat insakto ang imong kinabuhi, ayaw ng reliyon, ayaw ng pundok, ayaw ng pagsimba sa Sabado ug Domingo. Kaya dili man na mo'y buluwas nimo. Tinuod dinhi. Ingon diri, kung makit-an ninyo ang nakabuhi nga baka or asno sa inyong kaaway, dan akini bali kaniya, mangutana ko, mabuhat ka ninimo? O imuha kang patyon? O imuha kastiguhon? Imong dagmalan, dahil una-una po kakiha sa barangay captain. Asa man di ka mo kiha? Maumagani ang Biblia, ilabi na sa sulod sa ministry. Kung kaya na nimong situlon sa imuhang simbahan, ayaw dayo pakisayod. Labi na sa nagdumala sa mga nagkalain-lain nga siyudad, nga wala gani, dili gani mahinadlokon sa Ginoo. Insulto na kayo sa mga Kristohanon. Ang nakapait o nakaparat, kung alagad kas Ginoo, ikaw pa'y mag-una-unag sumbong. Amen ba? Ingon ang 5. Kung ang asno sa nagdumot kanimo natumba tungod sa kabugat sa karga niini, ayaw siya pasagdi, tabangi Hinoon siya sa pagtindog niini. Di ba? Imong kontra maigsuon, dili kaha na nimo yatakan na Hinoo tiwas. Bisag Kristohanon ka. Kinaamay mga batasak sa Kristohanon. May pay dili batasan. May pay batasan sa dili Kristohanon. Mutabang pa, mo alalay pa, mo respeto pa. Muhatag pagdignity o balor sa imong pagkatao. Ayaw hikawi ang hustisya ang mga kabos diha sa hukmanan. Nganuman nga dili siya hikawan, aron dili sa hikawan sa hustisya diha sa hukmanan, likahi ang pagpamasangin. Nganong mapriso ang tao tungod sa mga pamasangin. Nganong madaot ang dididat sa imo isikataw tungod sa pagbutang-butang, it meaning to say pagpamasangin. Amen ba? Mao nga niingon ang panultihon kapitulo 6 bersikulo 16 ngadto sa 19. Dunay 7 ka mga butang nga angay nga kasilagan sa Ginoo. Maunay atong ibutang sa atong una-una nga dunay 7 ka mga butang nga kasilagan sa Ginoo. Ato ning basahon aron matubag ang pangutana ug unsa ning 7 ka mga butang
nga gikasilagan sa Ginoo. E kung dili ta kabantay ani maigsoon, magpatapong ratag ngal-ngal igsoon. Unya gikasilagan na di as Ginoo, labaw sa tanan kung gikasilagan kas imong sikatawo tungod sa imong pagpamutang-butang o pamasangil sa nga wa gani kay kahibalo. Sa imong gipasangilan pagka wa gyud ayo igsoon. Ingon diri maigsoon, bersikulo 16. Tan-awa ra ko diri maigsoon sa panultiho do na boy Biblia. Panultihon kapitulo 6 bersikulo 16 ngadto sa 19. Nya kuning basahon igsoon, tan-awa ra ko diri. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Kinsay gasulti ang Ginoo ug dili siya motugot sa tawo nga iya ning mabuhat. Kay kung iya ning mabuhat, ang Ginoo mo'y maningil sa tao nga nagbuhat sa ingon niini nga gikasilagan sa Ginoo. Nakuha ba na to? Tingali sa tao nga nagbuhat og dili mao, insakto na niya para niya. Kay kung dili pa na, kung nagtuo pa na siya nga dili insakto, dili na siya magpakaulaw sa uban. Amen ba? Mao nga diya sa Kristohanon nga kinabuhi, malingaw gyud ka, ma-enjoy gyud ka. Nganuman, wala tuo ang pagdaot. Wala tuo ang pagpamutang-butang o pamasangil ibin sa katilingban. Maumagani gitraining kang daan diha sa sulod sa imong panimalay, diha sa sulod sa ministry o sa simbahan. Asan ka gipahiluna sa Ginoo aron kung moabot ang panahon sa kinadak-ang trabaho nga giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi, ready ka na. Dili na ka matarong, dili na ka maluka. Naanadbit kadaan diya sa ministry. Muna sa atong kinabuhi, sa akong kinabuhi, mo enjoy, mo smile lang yung kung makadungog kong inana. Ay. Dili na ko gamiton ang ako ang kasing-kasing. Dili na ko gamiton ang akong dughan nga maapektahan sa mga taong sama ni anak. Ang atong oras karon igsoon alas 6:05. Ato ning ipadayon aron atong adunay makatunan nining panahon sa kabuntagon karon. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Dios sa Ginoo ug dili siya motugot. O, tanawa ra gud, bersikulo 7. Ang garbusong tinan-awan, pagbantay ani. Kay bisan asa ka, pagbantay sa tinanaawan sa tao. No kahapong adlaw na ako'y duha ka pasahero. Dunay driver sa motor, nangilog na ko og area. Ako mingili kay maigsoon. Siya nag-inusara. Siya pa'y nangilog kong iriya, minglikay gyud kong mga igsoon. Tanawa ra na. Asan nagway itong iyang inilantawan? Di ba nilantawan, ginarbusong? Kay nangilog siya dili iyahang alagian? Nga nakakita man unta siya, akong giingnan, akong kauban. Unsa nagway ito? Natulog tingali to. No, doon na minsahe si Brother Pops Zilon Mingito Garcis. Kanang hip tupot. Mulantaw, pastor, hehehe. Tinuon maguna. Kaya ka na mulantaw mo igsungikan sa tiil hantod sa ulo. Ang una-una nimo nga ikaw gilantaw na. Kung imo nang saikohon, ang naglantaw nga tao nakaminos na nimo. O doon na say dili mao nga una-una nimo. Nakuha na to kay security guard maning atong amigo. Diha sa duty sa security, dapat doon na kay gitawag pagka-psychology. Doon na po kay gitawag nga pagka-pilosopiya. Matagtao nga mosulod sa entrance o gawas diin sa imong gidyotihan, dapat muninturon nimo ang tanan. Kaniadto nga nahimo kong driver and bodyguard mga kaigsonan, tanang tao nga nagapalibot, ako gyud na siyang gimonitor bisan tuwa sa layo. Nganuman imong bago ang tao nga imong gidipinsahan, kay ang kinabuhi sa imong gibentayan
kinabuhi sa nimo igsoon. Ang kinabuhi sa gitawag og bodyguard, ang tinud-anay nga bodyguard mga igsoon, maunay bubuhi sa iyang gibantayan. Ikaw ug ako mangutana ko. Si Jesus nagbuhi ug nagbuhi sa kinabuhi kay ikaw iyang gibantayan ug ikaw iyang gipalangga, mas labaw pa siyang kinabuhi. Tinuod din. Amen. Matod pa ni Brother Pops Gilon Mingito. Apan kung di gani ka makasabot sa lintunganay sa balaang kasulatan, ikaw ug ako mag-una-una gyud kag pamasangil sa imong isikataw nga bisag ikaw wala kakita ni anang sitwasyon ug kahimtang sa imong gipasangilan. Ug kana nga kalihukan dako ng supak atubangan sa Dios. Biblikal ang atong gibasa, dili newspaper, dili ginabagama, kun dili naas kasulatan. Mao hinungdan ikaw o ako magbasa ka sa pulong sa Ginoo. Unsay giingon? Ang garbosong nilantawan, ang bakakong dila. Ayay, kinsa ka ni mga bakakong dila mga igsoon. Ang kamot nga mo patay og inosinting mga tawo. Unsa di ay? Mauni gikasilagan sa Ginoo. Ang kamot nga mo patay sa mga inosinting tao. Ang huna-una nga maglaraw og dautan. Grabe. Waan na ninyo igsoon. Ingon ang unahan, ang magdali pagbuhat og dautan. Desisyon padayon, bubuhat tayon kay mo ingon man na nga. Ay basi kaunhan ko ani. Ako'y may mamatay. Natanawa na. Di madali-dali ang pagbuhat og dautan. Bisa gani ang muna giingon sa Tagalog ba, maraming namamatay sa maling akala. Akon sa Binasaya pa, kay naamay di kasabot mo igsoon, daghang namatay sa sayop nga pagtuo. Amen ba? Maraming namamatay sa maling akala. Muingon ang sasabihin natin, akala ko ikaw na ba dyan? Di ba? Pasiaw na pero maunay bugat diyan. Dili mabuhat sa tao igsoon, maraming namamatay sa maling akala. Daghang nasayo, daghang na ilan. Unang magbantay ta sa atong dignity, sa atong pagkatao din sa silong sa langit. Ingon ang 8, ang huna-una nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan, ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok. Mangutana ko kanang mga tao nga maghaling kasamok, kanang hatod-hatod ba? Ako maigsoon di gud ko madala dayon og hatod-hatod. Nganuman, naamatas pagtulunan sa Ginoo. Dili ta madali sa sumbong-sumbong lamang, kundi ang hustisya kamatuoran, naas Ginoo ang tanan. Lamang pagkinabuhi sa pagkamatarong atubangan sa Dios, kay ikaw ug ako, tanan nimong gibuhat dinhi sa silong sa langit, walay nasalipdan, bisan usa ka dako ug yugto sa usa ka buhok nimo sa imong pagkatao. Kung sa may giingon sa Hebreano, Kapitulo 4, versikulo 13, kanunay gunato ng gibanggit. Ingon ang Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 13 ngadto sa 14, basahan na ninyo igsoon. Kay ikaw ug ako, na imong gibuhat sa dayag ug sa tago, usayon ka atubangan sa Ginoo. Amen ba? Ang atong giwali dinhi sa social media, dinhi sa FM radio, dili tinimok-tumong sugilanon, kung dili na'y kamatuuran nga ikaw ug ako hatagan ko kagagawasan diha sa pagkamaayos Ginoo. Amen ba? Ingon ang 19, ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga higala. Grabe. Maihinungdan mga kaigsuonan dinhi sa Exodo versikulo 20
bersikulo Kapitulo 20 bersikulo 12 ngadto sa unahan. Naani siya sa gitawag 10 commandments. Sige ra tag-ingon nga na 10 commandments niya maglisod gani tag subay sa 10 commandments. Mao nay wala gyud tay kahibalo sa pulong sa Ginoo. Magunsa man ang 10 commandments unya wasab nato nagikinabuhi igsoon. Ingon diri tan-awa ra gud labi na sa mga kabataan. Karon panahon na igsoon ako rin mag-uol. Pero dili na lang ako mag-uol ngano man. Maumaray lata sa mga bagong henerasyon karon. Nasa eskwelahan magsigirag dula og TikTok. Magsigirag dula si Ose. Unya ato sa leksyon manalang makakuha sa exam katunga. Pero imong pasultion perting si utuha unya inig hands-on way nakatunan. Amen ba? Hapit na sa klase nako. 31 klase na sa. Pila ka mga estudyante mga kaigsunan nga hipokrito masakpan lang yun ako inig hands-on. Munang ako na silang inon, paklaro gud mo. Ika nang inyong gibuhat, dili man ninyo mauwat ang mga magtutudlo. Kaya nag-agi mamig pag-eskwela, kanang mo cheating mo, mangudigo mo. Usa ka lang taon na mo sa usa ka estudyante sa liho, kabalo naman may kisinuhin. O kinsay seryoso diya sa eskwelahan. O kinsay mga balasubas nga dili matinahuron sa mga ginikanan. Amin ba? Unsay giingon diri? Tahura ang inyong inahan o amahan. Aron mataas ang inyong kinabuhi dinhi sa yuta. Maghatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kisay mo hatag nimo taas nga kinabuhi ang Ginoo nga atong Dios. 13. Ayaw pagpatay. Mao na 10 commandments. 13 bersikulo 13 ayaw pagpatay. Ayaw kamo pagpanapaw. Kining pagpanapaw bisan sa Kristohano daghan man kay ning gihimo. Danay baybay lang. Napoy buto-buto. Kamarang-arang hapit na tingkalalang may so kay ay baybay buto-buto. Hello. Ingon diri maigsoon. Ayaw kamo pagpanapaw, ayaw kamo pagpangawat. Pero nag-mention ko tingkalalag wala magunas Biblia. Balao ra nas tawo. Ingon diri sa 16, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig ka tao. Di ba kanang ipalikay mga kaigsunan kanang pagpamasangil o sa man ang pagpamasangil di pagbutang-butang. Naagyapon sa 10 commandments. Unya dili di ay tinuod. Amo ingon ra ng tao may dili tinuod kay Biblia ra man papel ra gyapon na pastor pero mangumusta ko sa inyong kinaiya. Ayaw kamo kaibog sa balay sa mga tao o sa iyang asawa, sa iyang mga ulipon o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno o sa bisan unsa nga iyaha. Hello, dili kahatagan ug dili kaangayan nga maibog sa bisan unsa. Nga dili nimo imuha, di lugo na imuha. Mo'y pagka lisura sab na may igsoon. Mao nga niingon diri sa Jeremias kapitulo 7 bersikulo 4 ngadto sa 13. Ayaw kamo pagtuo sa mga baka. Kay kun mutuo ka sa mga baka, utrop kang baka kun. Munang maka-encounter kog tawo maigsoon. Magsugod na ganig isyo, magsugod na ganig daot, tigod ko mo anak magdugay. Musibat lang yun ko. Nga naman kung musakay po kas mga pagdaot, utro po kang mananaot. Sure ba ka? Sa imong pagdaot, mga igsoon, naaka diha, waman. Ayaw. Maunay giskutan sa Biblia, ayaw pagsaksik baka. Ato ning basahon, amoy Biblia diha, no? Si Brother Pasjilon, muna malingaw ta mga igsoon. Labaw sa tanan, doon na tayo makatunan diha sa balaang kasulatan. Kung magbasa yun ta, ang problema, gi-istorya ra. Napasabi ta ko, Pastor, kung nagbasa ka, nagkinabuhi ka sa imong gibasa. Or imo rang gi-memorize. Wala nimo gi-discuss sa kinabuhi. Wala nimo gi-apply sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother ni Sir Rochelle Gabas Singgit na naakaroon sa Metro Manila.
Salamat sa Ginoo doon sa mensahe. Leo Gabas, kumusta man ang mga Gabas family? Leo Gabas, Singgit, Torsion, Julian, Ignacio Gabas, og Narciso, Masida, Aboy, Anay, Anoy, MJ, Balde, sa mga Balde family, o sa mga Martin, Gabas, Mary, Singgit. Salamat sa Ginoo diya sa bayaan o sa katampasanon. Mabalik man ko dito maigsoon aron sa pagpangumusta mga kaigsoon sa atong mga kagilaan. Kaya doon namatay mga follower, listener, o mga viewer sama sa atong igsoon na nang-apply karon mga kaigsunan diha sa para pagsakay sa barko igsoon. Una ka nang dako ay pribilehiyo baghihatag sa Ginoo. Wow, perti man ang pagkaninduta man. Unang atog yung ma-imagine kung unsa pagkamaayos Ginoo, bisag kung saan kita pagkuba, maayo ra gyud ang Ginoo bisag saon pa. Enjoy sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Foreman Saldi from Sikihor. Amin, salamat sa Ginoo, Pastor. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Wow. Mo ni mga manindot nga mga mensahe nga maka-appreciate ta sa mensahe sa Ginoo. It meaning to say, kay naka-appreciate man ta sa mensahe sa Ginoo. To God be the glory, ang mensahe Ginoo may maghari sa itong kinabuhi. Dini sa silong sa langit, mga igsoon, nagkinahanglan gyud mensahe Ginoo. Ikaw o ako, hari man ka, presidente man ka o prime minister man ka, gobernador man ka, congressman man ka, or senador man ka sa kinatibuk-an sa Pilipinas o sa laing nason, ikaw o ako nagkinahanglan ko kag mensahe Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, mga katawhan kaniadto, kung imong basahon ang kasaysayan sa mga alagad sa Dios, ilang gibuhis ang ilang kinabuhi, ilang gibuhis ang panahon aron sa pagwali sa maayong balita, aron maluwas ang mga katawhan. Kinsay gigamit sa Dios sa kinatibuk-an sa nasod sa Nineveh, si Jonas. Mao nga ikaw o ako pangandam kay usa ni ana ikaw o ako gamiton para sa himaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Gidoro Romano Jumar. Good morning, Pastor. Pa-shout out sa tanan sa imuhang programa diha. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kanunay nagasunod niining ato nga programa. Labi na sa mga Romano family nilang nangnita nga imuhang inahan o sa tanan nga naminaw sa Sen FM diha. Labi na sa mga Bohol family. Humanining atong mensahe atong mining mga request awit makalangit o mga greetings sa atong mga kahikalaan. Muna nagkadugang ang atong mga kahikalaan na nagasunod niining atong nga programa. Wala pa nato ni mabasa ang eksulas na nga bersikulo. Saglit ang atong oras. Alas 6:20 naman kapin. Ako ning basahon igsoon. Tanawa ra gud diri mga igsoon. Ayaw kamo pagtuos sa mga baka. Ikaw ug ako gitambagan magunini. Ang problema magun mga igsoon ug dili ta magpatambag sa mensahe sa Ginoo. Kay kami mga pastor, mga pastora, ikaw ug ako nga mga alagad sa Ginoo karon nga naminaw, Luzon, Visayas and Mindanao, ang atong obligasyon maora magun ang pagbasa o pagtundo sa tinud-anay nga kamaturan nga naas bala ang kasulatan. Pero daghan kay mga katawhan nga mahadlok niini kay maula gini, maula gina, daghang masakitan, daghang magul, umawan-an kag mga kaigsuonan. O sa may imuhang palabihon, mawan-an ka sa paglaom ngadto sa Dios. Ingon diri si Jeremias, o doon na may Biblia diha, tanawa ko diri Mason. Versikulo 4, ayaw nakamugtuo niining mga bakat nga mga pulong. Layo kita sa kadaot kay ania good kita sa templos Ginoo. Kung naagani ka sa templos Ginoo, ayaw nagbuhata ka ng mga baka. Ingon ang 5.
Ayaw na kamo pagbuhat og daotan, ug ayaw na kamo pagpamintaha. Na unsa man yung pamintaha mga igsoon, di ba? Maayo ba di na? Di daotan. Kung ang tao kusog mamintaha, maayo na siyang pagtuo. Kay kung dili pa na maayo siyang pagtuo, dili gyud na siya mamintaha. Di ba? Dili kayo lisod nimong sabton. Nagtuo man siya nga insakto siya nga sa iyang pagpamintaha, di mamintaha na siya, sige, panglimbong. Ingon ang 6. Ayaw na ninyo daog-daoga ang mga langyaw, mga ilo o mga byuda. Hunong na kamo sa pagpatay sa mga dili sad-an. Hello, daghan na bagyo kain ni. Kamo nga sa dili sad-an. Dinhi niining balaan nga dapit. Ayaw na kamog simba sa mga Diyos-Diyos. Kay makalaglag kini kaninyo. Natanawa na ko na. Ayaw na kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos, kay makalaglag lamang ni kaninyo. Kanang Diyos-Diyos mga igsoon, kung imo na siyang sabton, dili lamang kay kanang imahin nga gisimba sa mga ubang pundok, kung dili kanang imong trabaho, pwede na nimong mahimong madiyos-diyos. Kanang imong pagkaadunahan, pwede na nimong madiyos-diyos. Kanang imong profesyon, pwede na nimong madiyos-diyos. Kanang mga butangan na animo, mahimo na nimong Diyos-Diyos. It meaning to si unsa man ang i-Diyos-Diyos, maunay imong tuhan, maunay imong saligan. Kay diha sa imong pagtuo ni ana, maunay makatabang. Klaro ba? Apan ang tinuod nga Dios, buhi siya, espiritu siya, dili sa makita, mo hinungdan diha sa Juan 4:24, ang Dios espiritu ug ang magasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Di ba? Ingon diri sa unahan maigsoon ngadto ni sa 13. Ato ning basahon tanan. Ayaw na kamo pagsimbag mga Diyos-Diyos, kay makalaglag kini kaninyo. Kung tumano ninyo kining akong gisulti, tugutan ko kamo sa pagpadayon o pagpuyo ni ining yutaa, nga gihatag ko kaninyo, ako, sa dayon ngadto sa inyong katigulangan. Versikulo 8. Ang gisaligan ninyo, mao ang mga malimbungong mga pulong. Mga malimbungong mga pulong mo'y ato gining likayan, igsoon. Nangawat kamo, nagpatay, nanabaw, nanong pagbaka, naghalad ngadto kang Baal, o nagsimba sa mga Diyos-Diyos, nga wala ninyo mailhi kaniadto. Maumagani, dapat makaila ka sa imong gisimba. Dapat makaila ka sa pastor nga nagdala diha sa simbahan kung unsa siya. Amen ba? Nakailakas Pangulo sa katilingban o kinsa sila. Kaya kung wa ka kaila, ding dapig sab ka. Nga wa magani ka kaila, mo hinungdan eksamina o susiha o kinsa sila o kinsa ko o kinsa ka. Amen ba? Ingon dire maigsoon, nagpadayon kamo sa pagbuhat sa akong gikasilagan. Ug unya mutindog kamo sa ako atubangan sulod sa akong templo. Ug moingon, walay kadaot nga moabot kanato. Versikulo 11. Nagdahong ba kamo nga ang akong templo maoy taguanan sa mga tulisan? Mao nga si Jesus nato mga panahon na sanglit ang balayng alampuan gihimo nga tindahan, gihimong tiyanggihan, iyang gipanglintuan. Amen ba? Iyang gipang-ukadyang ang mga tinda. Nakita ko ang tanan ninyong gibuhat. Natanawa na. Kinsay nakakita? Ang Diyos. Dili si pastor, dili si pastora. Ibin sa akong pamilya, ibin sa akong asawa, ibin siya, ako iyahang bana, wa siya kakita. Mo hinungdan, diha nimo masukod
ang inyong relasyon kung ikaw manarbaho kas laing nasod, kung ang imong asawa mga abroad, kung ang imong bana mga abroad, diha gyud na masukot kung unsa ka kamatinud-anon ang dignity o valor sa inyong kaminyo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pap Silon Mingito. Amen. Diha gyud na masukod. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Perla Alga Chavez, Camille, nagwas usab sa ato nga programa karon. Manghinaot ko nga aduna tay makatunan sa ato nga programa Igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Padayon kita sa mga greetings mga kaigsunan, maayong buntag kanatong tanan. Atong i-play mga kaigsunan pagdaing nga tinudan. Kung doon tayo nakatunan sa ato nga mensahe. Salamat sa inyo, sa Ginoo sa inyong pag-share o pagpaambit sa ato nga mensahe niya sa pulong sa Ginoo. Ato ang ambingan ng atong digdigan. Pagdaig ka tinulanay, di kan sa Sign FM 95.3, labi na sa magkaisunan diyan sa dapit sa Kangkuy. At ano na yung nagapaminaw mo kaisunan ko sa Ginoo. Nasipa kayo ang maong FM radio diyan sa dapit sa Kangkuy. Sa tanan nga mga katauhan diyan maigsoon, labi na sa mga takdasan family, sa pamilya ni Brother Arnel Alberio Takdasan, labi na sa pamilya ni Brother Arnel Takdasan makaisunan, o sa pamilya ni Brother Warlito de Yeniega, o ni Brother Roel Recalado. Sa tanan ng mga Recalado family diyan makaisunan, labi na sa tanan ng mga Dalmasio family o mga Suarez family, may buntag kanyang tanan, magapamukaw. Ikan kayo sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyo mga radio. Pagdaig nga tinulanay, gihinanglan sa Ginoo sa matagusan na sa kamatinawi, ito mga kaidya sa pagdaig, paghumaya, paglukso, pagsayaw, iha na ito ma-refresh ang pagkamayos Ginoo sa atong mga kinabuhi mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa mga katauhan diya sa dapit sa Kangkuy mga kaigsunan, naglalog ang FM radio diya sa dapit sa iha mga kaigsunan, nilabi na balik na sa Kangkuy sa atong kaigsunan diya sa pamilya sa mga ihik, sa pamilya ni Brother Mario Ihik mga kaigsunan, Sister Rosletti ko sa inyo mga anak, nilabi na sa tanan nga mga Masida family, nilabi na sa tanan nga mga Rod sa pamilya mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa tanan ng mga katauhan ng mga kunting family mga kaigsunan, may tutag kanilong tanan diya sa dapit sa Kangkuy, nilabi na sa tanan nga mga Sibumit family mga kaigsunan, may tutag sa tanan nga mga Pilat family, o nilabi na sa tanan mga katauhan ng mga Pildosola family. Nilabi na sa tanan mga Buagas family mga kaigsunan, Sister Gregoria Bodas, may mutag kanyong tanan diya, o sa tanan sa pamilya ni Anong Asika, sa tanan nga mga Pildosola family, Sister Beatrice Pildosola. May buntag kanyang tanan, halabira, halasayaw mga kaigsunan, lukso, dagan, sayaw alam sa pagkapaayo sa buhi na ito na Ginoo. Ang atong oras mga kaigsunan, alas 6:32 na sa karong-tanong. May buntag sa lapit sa ilhan mga kaigsunan sa tanan nga mga kabanag family mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Ronnie Kabanag. Labi na sa lapit sa Katripulo sa Pasto mga kaigsunan, may buntag mga Palumar family mga kaigsunan, labi na sa lapit sa Nasog, may buntag tanan sa tanan nga taga-Nasog mga kaigsunan, sa mga Sagdaana family o mga Bihana family, may buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa dapit sa Kantalaki mga kaigsunan, may buntag sa pamilya sa mga Rubiti family, Sister Lita Rubiti, may buntag kaninyo tanan nga sa dapit sa Kantalaki. Ilabi na sa dapit sa Proper Barangay mga kaigsunan, Kusino, sa tanan nga mga Wano family, sa tanan nga mga Adjal family, may buntag kaninyo tanan. Ilabi na sa mga Kasilis family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Paburada family, mga Kasunana family.
Ilabi na sa tanan ng mga urok pamilya magkaisuan, mga persada pamilya pangipunta kami tanan diya sa gabi sa barangay. Ilabi na sa tanan ng mga ilaw pamilya, sa tanan ng mga kada pamilya magkaisuan, sa tanan ng mga balasapas pamilya. Maipunta kaning tanan diya sa gabi sa barangay sa mga kabilang mo pamilya magkaisuan. Ilabi na sa mga ampel pamilya, mga baldosa pamilya. Ilabi na sa mga kasiri sa pamilya mga ison. Labo sa tanan sa mga silpa pamilya o mga baldar pamilya, maipunta kaning tanan ilabi na sa gabi panagan, sa tanan ng mga balsamo pamilya magkaisuan o sa tanan ng mga baldosa. Ilabi na sa gabi sa adapit sa maong adapit sa kasulahan, sa tanan ng mga yagoso pamilya sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, o sa pamilya sa ni Sister Manilin Yagoso, sa Yagoso kay mga isang paimpuntal kanin niya ang mga tanan. Hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo, Diyos na aming pamuluwas, kanino ang aming mga pagdayag at pagsimba. Hallelujah. Hallelujah. Alang sa itong mga greetings o mga pagtumbayan. Ulihan ng kalipay, Wow! atong pagbago, Ulihan sa kalipay mga kaigsunan. Pumansa kagabhipon, may adlaw na musabaw. Maraming kita mga kaigsunan sa mga greetings mga kaigsunan. Iya sa sitio mga kaigsunan sa sitio Pantulinaw, Barangay Santo Niño, Tanay City, sa tanan ng mga Estosota family, Estosata family, mga Romano family, ilang sa mga Pampon family o mga Cuevas family, sa mga Patok family mga kaigsunan, sa mga Conyola family o mga Camion family, o tanan ng mga Duran family mga kaigsunan. Dapat salamat. Maing punta kayong tanan diyan sa mga Erosido family, mga Tinting family, ilabi na sa mga Romano family, mga Akabal family, o sa tanan ng mga Amaro family. Pulihan tagkalipay ang atong sakripisyo, ato siyang payaon. Ilabi na mga kaigsunan sa mga Estolonio family, ay punta kayong tanan diyan sa Dapit sa Lamas, ilabi na sa Dapit sa Sabahan, diyan sa Dapit sa Takalan, sa Patay City, Negros, sa Vietnam. Marami kita mga kaigsunan sa tanan mga Kajinti family diha sa Takalan. Ilabi na sa mga Abraham family, o diha sa Dapit sa diha sa Dapit sa Palaypay, sa mga Salvador family diha sa Narsiri mga kaigsunan, sa tanan sa pamilya ni Nong Paterno, o sa tanan nga mga Amarado family, o sa mga Amarante family, mayupunta kaninyo nga para simbaho nato ang Dios. Ikaw diri mga kaigsunan mo sayaw ko. Ang kinahanglan na mo sayaw ta mga kaigsunan bulog diha sa presensya sa buhi nato nga Ginoo. Marami kita mga kaigsunan ilabi na sa mga Robiti family, sa pamilya ni Dante Robiti, sa mga Ulpos family, maipunta kanimo diha ng Hulya, sa pamilya ni Hulya mga kaigsunan Ulpos. Ilabi na sa Dapit sa Kamandag mga kaigsunan sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Don Dodoy Kadosali, o sa inyo ang mga anak, mga umagang pinalay ako mga pagkumbangkon. Ilabi na sa tanan ng mga Amancio family, may punta kanil tanan diya sa mga Amancio family. Ilabi na sa mga Chavez family, sa mga Daril family, o sa tanan ng mga Silva family mga kaigsunan diya sa Kamandag. May punta kanil tanan sa mga Romeral family, may butag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa pamilya ni Agsa Victoria Romano, o ni Nomasik, at dahil mga kaigsunan, may punta kanil tanan diya sa Dapit sa Kamandag. Ilabi na sa pamilya ni Dursani Amante, Atay Sali Amante, at Chavez Amante. Ilabi na sa pamilya ni Don Timway Romano, may punta kanil tanan diya sa mga Romano family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Zero family, at nandiyan na
Zero. May kanyo diyan lang dyan ha. Ilabi na sa mga Estrabila family mga Exxon. Ilabi na sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Roswin Babor. May pagtatan ni Bulia Brother Roswin. Ilabi na sa pamilya ni Dutani Lasola. O sa kanan ng mga Lasola family diyan sa dapit sa Kamandag mga Exxon. Especially sa atong amigo mga Exxonan, Brother Gao Junior Silva. Ay pagtatan yung tanan diya Brother Junior Silva. Ilabi na sa imong tiguong pamilya. Maipuntan sa tanan gabiha mga kaigsunan sa dapit sa Pilipinas sa mga kaigsunan headed by Pastora Efrem may agap turan. Maipuntan sa mga agap o mga turan pamilya mga kaigsunan sa pamilya ni Pastora Efrem may agap turan mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Ganter. Mayo puntag mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Ganter turan. Ilabi na sa tanan ng mga Panerio family sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Living Panerio, Sister Aileen o sa inyong dua ka mga anak. Ilabi na sa pamilya sa mga Babor family mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Christopher Babor, sa mga Murat family sa pamilya ni Sister Maymay Murat, sa pamilya usab ni Brother Junjun Panerio. May punta tanimo niya Brother Junjun Panerio. Ilabi na sa pamilya sa mga Dahil family Sister Lorna Dahil. May punta tanimo niya sa dapit sa Pilipinas. O sa tanan nga mga Rumiral family mga Exxon, sa tanan nga mga Kabanag family, Brother Rodi Kabanag, Sister Nibiling, mga kaigsunan, maayo puntag kaninyo na tanan. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 6:40 magyud sa kapuntagon, maayo puntag kanyang tanan sa tanan nga mga kaigalaan diya sa dapit sa Pilipinas. Madahil ta mga kaigsunan, ilabi na sa Lower Tuyupan, sa mga Siray family mga Exxon, may buntag sa mga Siray family, ilabi na sa pamilya ni Pastora Lopez sa Siray. May buntag kanimo diya Pastora, ilabi na sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanag. O sa tanan nga taga Manialas mga Exxon, may buntag sa tanan nga taga Manialas. Pamilya ni Brother Joseph Aguilar, sa pamilya ni Brother Romeo Aguilar, may punta kanyang tanan diya sa dapit sa Manilas. Ilabi na sa pamilya ni Pastor John Arias, sa mga Rio family, Sister Jubilin Rio. May punta kanyang tanan. Atong awit mga kaigsunan pagdahil. Alay kita mag-kaigsunan, ilabi na sa mga Arias family, o sa tanan ng mga Villagantol family, Sister Sia Villagantol, na kanunay na kasunod din nato nga programa. Kinahanglan ako ni Mayaw na Ginoo sa akong kinabuhi ni Mao mga kabantanon. Ilabi na sa tanan nga mga Malgi family, sa pamilya ni Kaurodi Malgi, may kutan kanimo diya Kaurodi. Ilabi na sa dapit sa kasabang kalimakaisunan sa pamilya ni Brother Arnulfo Villacanto, o sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias. May kutan kanimo diya Pastor Nonoy Arias. Muna ka atong amigo diya mga kaisunan. Labi na sa dapit sa Kasindang sa pamilya ni Brother Jody Plaza, o diya sa dapit sa Latawan mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Renato A.B. Ipa, sa mga Ipa pamilya mga kaigsunan mayong buntag. Labi na sa pamilya ni Brother Alfredo Maynado, sa mga Maynado pamilya mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Sister Celia Fiorica, o sa mga Limbaga family mga Exxon. Ilabi na sa pamilya ni Sister Joan Binigay mga Exxon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga tinabuhi siya sa dapit sa Latawan o diya sa Supo-Supuan. Ilabi na sa tanan ng mga Santiago family mga Exxon. Ilabi na sa pamilya ni Brother Nelson Castrense, o
sa tanan nga mga kastrinsi family mga kaigsunan diya sa dapit sa Tubuan. Ilabi na sa dapit sa Kanhatap mga igsoon, maibuntag sa tanan nga mga kapala Kanhatap, ilabi na sa pamilya ni Brother Epifanio Violita, sa tanan nga mga Violita family. Ilabi na sa pamilya usab ni Brother Edma Romano. O ilabi na sa pamilya usab sa tanan nga mga Baroy family diya sa dapit sa Kanhatap. Maibuntag kayong tanan. Lokso o Bimaya o na ang Diyos. Salamat sa kinabuhi ni Brother Ronel Bolicoy diya sa Dumaguete City. Good morning pa po sa free. Maibuntag sa tanan diya sa dapit sa Dumaguete. Ilabi na sa imong pamilya diya sa dapit. Asa ni dapit diya mga kaison sa Kansya. Aman ko yun mga kaisunan o sa mga yun kanina. Mayong muntag sa kinabuhi sa atong station manager Pastor Gideon Candelario gikan sa sitio Kaluktukan Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Gikan sa 101.3 sa Sven FM mga kaisunan. Mayong muntag kanibuhi Pastor Gideon na nagwato sa mining matahong mga tabong-tabong. Una sa mensahe mga kaisunan, ipangumusta ko sa tanan natong mga kaisunan diya Pastor sa pamilya nila ni na Percy, Ninoy Julie o sa tanan nga mga Robiti family o sa mga LA family. Ilabi na ni Dong Mario sa tanan nga mga kaigsonan diha sa Pilipinas. Salamat sa Ginoo Pastor Gideon Candelario diagikan ngayon sa sitio Kaluktukan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Ano binasa itong kaigsunan diya sa Pilipinas nga kanunay nagasunod ni ining ato nga programa. Ilabi na sa akong ulangan na si Papa Oswald. Kumusta mong tanan dalay ko ng Diyos Pastor, mahayong buntag sa tanan. May buntag ka na itong tanan mga kaigsunan Luzon, Visayas, and Mindanao. Even laki na sa tanan nga mga nagasunod ni ining ato nga programa. Naglanog-lanog mga kaigsunan din sa Sign FM 95.3 sa dayang sa inyo mga radio system. Maraming kita sa atong mga greetings mga kaigsunan. Asa naman tatapit mga kaigsunan diya sa Kanhatap. Mayong buntag ka na itong tanan mga kaigsunan diya sa Kanhatap, sa mga Violita family, mga Tanaid family, mga Katubig family. Ilabi na sa pamilya ni Brother Rodel Katubig o sa tanan nga mga Obira family, sa pamilya ni Dong Roger Obira. Ilabi na sa pamilya ni Dong Artemio Baroy mga kaigsunan, sa tanan nga mga Baroy family. O ilabi na sa pamilya ni Tay Rohelia Rukman Candelario mga igsoon na wala pa kabalik sa Maynila. Matutang niya mga igsoon nga usap pa sa kamulan kami. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Tay Rohelia Obira Candelario. Ilabi na sa tanan nga mga Kalibong family, mga Malgi family, mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Don Rosros Villa Cantol. May buntag kanyo tanan diya sa mga Baldado family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Indoy Baldado o sa tanan nga mga Loyas family ni Don Cinco Kasal. Ilabi na sa pamilya o sa ni Don Johnny Don Tuboy Kasal Nixon. O sa tanan nga mga katauhan diya sa Kanhatap, may buntag kanyong tanan. Ilabi na sa mga katauhan nga nakasunod ni ining ato nga programa. Ilay tikaw diri sa 101.3 Malabuyog, Cebu, dili kayo quality ang gawas niya. Yahinay ang imuhang wifi, wala sikat, unong wala atong yung post Ginoo Pastor Gideon Candelario nga makapalitag mauno. Ay welcome mga kaigsunan. Mas manindot pa ang ato nga programa dinhi sa kahanginan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon Candelario. Time welcome. Adire na sa Tanay City Pagkrusada. Time welcome mga kaigsunan. Ang Diyos magapamuhat ini katapusan mga panahon, mga alagad sa Ginoo gamiton sa katapusan panahon. Ikaw o ako at obligasyon sa buhaton para sa himbaya sa buhi nato nga Diyos. Salamat sa Ginoo nga gilive ta mga kaigsunan sa 101.3 sa Malabuyog, sa sitio Kaluktukan Barangay Sardinia, Malabuyog mga igsoon. Kumusta mabuti ang tanan sa Malabuyog? May buntag sa tanan nga mga listener o mga followers sa Sign FM sa 101.3. Although mga kaigsunan atong panikamutan o ang tabang sa Ginoo nga makapalitag mauno, ay ato yun nga masinati ang gitawag o quality. Wow, salamat sa Ginoo, maayo unta o
o makapalit o mauno ka bason na atay sound card. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastor Gideon. Nahinay na ang gigamit sa Ginoo, dili lamang sa sulod sa simbahan, dili lamang sa ministry, kundi sa komunidad. Walang pasalamatan ang Ginoo sa obligasyon nga yatag sa Ginoo sa matagusan nato tamang kinabuhi. Na ikaw o ako itangtanan gamiton sa Ginoo niining katapusan nga panahon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Legrando Silva nga nagpasosal sa atong mga programa sa tanan nga mga simpa pamilya mga kaigsunan nga nagapalibot din sa Shine FM 95.3 may buntag kaniyong tanan. Labi na sa atong pagpamahaw ni matahog nga kapuntagon ng atong oras. Alas 6:49 na sa kapuntagon. Nining mapugnaon nga panahon mga kaigsunan apan ang pagkamaayos Ginoo wala na bugnaw sa atong kasing-kasing ug una-una tungod kanunay ning nag-init mga igsoon. Padayon ta mga kaigsunan, nawala ang atong music kaigsuon pinawala diri sa YouTube o diri sa Google maigsoon ang ato nga mga music. Para kita mga kaigsunan diha sa Namonbon, ilabi na sa atong mga kaigsunan diha mga kaigsunan sa dapit sa Namonbon. Nilayo ta mga kaigsunan sa 101.3 sa City of Malabuyo, Cebu City. Nagwala-wala mga kaigsunan patun pa ni Pastor Gideon. Doon pasalamatan ang Ginoo. Tako kay tagtinguha nga makapalit ang sound card o mauno. Labi na mapakuskan ang wifi connection diri mga kaigsunan. Aron walay putol ang mga awit magkalangit. Agikan kayo sa Shine FM 95.3. Kanunay naglanot-lanot din sa kabukiran. Ang exercise Ginoo mga kaigsunan ng lapaw sa mga kabunturan kabukiran tungkol kay maunay ikalipay sa Ginoo sa matapos sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios na makapaambit sa mga maayong butang na gikan sa Dios, mga maayong ilustrasyon sa kinabuhi na ikaw ug ako nagmahinadlokon sa buhi nato nga Ginoo. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan ng atong oras karon alas 6:52 na sa kabuntagon. Maayong tanan mga kaigsunan labi na sa dapit sa Namonbon sa tanan nga mga kalupsag pamilya sa pamilya ni Nong Fredo Kalupsag. Ilabi na sa pamilya sa mga Caldo family mga igsoon. Maayong kaninyo dihang tanan sa mga Caldo family. Sa pamilya ni Brother Puboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik, pamilya Paring Odoy mga kaigsunan o sa pamilya ni Paring Isidil. Ilabi na mga kaigsunan sa pamilya o sa ni Nong Jerome Caldo mga igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga pamilya sa mga Uyang Gurin family. Paring Alito at Uyang Gurin mga kaigsunan o sa tanan nga mga Filomeno family. Ilabi na sa tanan nga mga Malki family mga kaigsunan. Maayong buntag kanyong tanan. Ilabi na sa pamilya ni Pastor Michael Jimena o sa tanan nga mga Karapangwil family, mga Kalibo family o mga Rubiti family mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Jan Jansen, Sister Salcelo Rubiti mga igsoon o sa ilang duwa sa mga anak. Ilabi na sa pamilya o sa ni Brother Juan Rubiti, Sister Ann Rubiti o sa inyong mga anak mga igsoon o sa pamilya o sa Ninong Iboy Rubiti mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga testasyon family, sa tanan nga mga Kalimot family mga igsoon, sa mga Lopinio family, sa mga Martin family mga igsoon, sa mga Mercado family. Ilabi na sa mga sa tanan nga mga Lopis family mga igsoon, sa pamilya ni Dong sa pamilya ni Dong Sandrito Mercado mga igsoon, sa pamilya ni Dong Ansing Mercado, maayong ta kanimo diha Dong Ansing. O sa tanan nga mga Antinia family, sa pamilya ni Nong Sidro Antinia o sa pamilya ni Don Marlon Antinia. Ilabi na sa pamilya o sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Adlawon mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Rego Adlawon o ni Dong Tony Adlawon. Ilabi na sa mga kahigalaan atong igsoon Brother Rami mga kaigsunan o ni Sister Baby Talon mga kaigsunan. Tuwa karon sila sa dapit sa syudad. Atong pasalamatan ng Ginoo paghatag padaugan kasiguruhan sa ilang anak igsoon. Salamat sa Ginoo adunay gigamit ang Ginoo nga tawo nga makatapang kayo sa ilang mga panginungdan. Hinungdan ikaw ug ako dili ta magpakawala sa paglaom sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maghatag og pamaagi na ikaw ug ako tapangan sa imong mga panginahanglan.
May buntag sa tanan nga mga Amante family, sa pamilya ni Sister Elisa Amante nga din sa atbang sa Maong Studio mga kaisunan. Maayo buntag kanimo dia Brother Cresty Soto Amante sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante mga ison. Labi na sa pamilya sa mga kabanat family ni mong dating kabanat ni ng Mokwet, may buntag kanimo tanan dia sa Traffic sa Palok ison. Labi na sa tanan nga mga Silva family sa pamilya sa kinabuhi ni Dong Junior Silva, Dong Randy Silva, pamilya ni ng Pimping Silva sa mga Volgado family, sa pamilya ni Dong Erning Volgado sa Taana family, diya sa Apir Balot mga kaisunan. Ilabi na sa pamilya ni Dong Johnny Silva Maxon, sa pamilya ni Paring Renato Silva, nagwas karon si Sister Ria Lebrando Silva sa atong programa. May punta kanimo dia Paring Renato Silva o ni Mats Raquel Silva uban sa inyo ang magtibo o pamilya. Ilabi na sa tanan nga mga Maliosa family, may punta kanimo dia Dong Solio Maliosa na magpasay nga wayo maison sige ni paminaw sa FM Radio Pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon na pagpaminaw. Ilabi na sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Percy, ang atong station manager Pastor Gideon Canelario, gikan sa 1123 sa Malabuyo mga eksona. Kaya punta kanino diha Brother Jolie Silva, kanunay magaling silang naminaw si Brother Joker o ni Sister Rina May Silva o sa kinabuhi ni Brother Hiner Silva eksona. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Elmer Silva o ni Sister Christina. Ilabi na sa dapit sa tandas mga eksona ko Ginoo, sa pamilya sa Santiago pamilya mga eksona, sa pamilya ni Joe Padoring Santiago, sa pamilya ni Giovanni Santiago. May punta kanino tanan diya sa dapit sa tandas mga eksona ko Ginoo. Ilabi na sa pamilya sa mga Baldonado family mga kaisunan, sa pamilya ni Nung Hermie Baldonado o sa pamilya o sa ni Don Roy Baldonado. Ilabi na mga kaisunan diya sa dapit sa nagtuwag sa mga Pansito family, sa pamilya ni Don Boni Pansito o sa pamilya ni Don John Pansito, sa mga Bayot family o sa mga Aguilar family mga kaisunan, sa pamilya ni Don Kaloy Aguilar mga ison. Ilabi na sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Tumir, Sister Alma Mabilog sa inyong kamanak, Dodong Alzim Mabilog, Dong Alfred, may buntag kanino katanan. Ilabi na sa tanan ng mga Samani family, diya sa dapit sa Pumlong magkaison, sa pamilya ni Dong Giorgio Samani o sa tanan ng mga Lasula family, sa pamilya ni Brother Ninong Alex Lasula Maison. Sa inyo ang ating buong pamilya maayo buntag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Laporte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Dailote Laporte o sa inyo mga nasa pamilya ni Dong Romel Ma'am Rowena tanoy mga kaisunan o maayong buntag sa matag ko sa Exxon. Padayon kita mga kaisunan sa pamilya ni Dong Rodelio Laporte, sa kinabuhi ni Dong John Laporte. Ilabi na sa mga Lebrando family, sa pamilya ni Dong Paring Arman Lebrando, ni Mats Parak Lebrando. Ilabi na sa tanan nga mga Ramirez family o sa tanan nga mga Karabangwell family din na ni Moyo sa Punglo Exxon. Bangbuntag sa tanan nga mga Pablo family mga kaisunan, sa pamilya ni Nong Ilmi Pablo ng Emilia Pablo o sa pamilya usab ni Dong Manilo Palomar mga Exxon. Sa mga Ardinia family mga kaisunan, may buntag kanyang tanan sa mga Ardinia family, sa pamilya ni Dong Lando Ardinia o sa pamilya usab ni Dong Inan o ni Brother Renati Ardinia Exxon. May buntag kanyang tanan diya sa Patricio Memorial High School mga kaisunan, sa atong mga maatliko nga mga magtutulo diha mga kaisunan sa eskwelahan. Ilabi na ni Ma'am Miriam Reyes, ni Ma'am Michelle Magay o ni Ma'am Bibi May Berania o ni Ma'am Miriam Tihano o ni Sir Jermel Garrett o ni Sir Dren Romel Torres o ni Sir Rewen Rosales o sa atong amigo mga kaisunan ni Brother Dinas Ataya, Sister Renren Silva at Gaya o sa pamilya o sa Idong Alin at Lawon mga kaisunan, maayong punta ka dito lang sa mga Atlawon family o sa pamilya ni Paring Buboy Santiago, Max Lerma Santiago, may punta ka ni Mudia Paring Buboy o sa pamilya o sa ni Dong Buboy Lasola Exxon. Ilabi na sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray Maiso, sa pamilya ni Nong Timmy ng Maria Balingit mga Exxon. Ilabi na sa pamilya ni Dong Romy Palomar, sa tanang mga Palomar family, sa pamilya ni
Mary Ann Uyang Burin mga igsoon. May butag sa pamilya usap ni Sister Elaria LH sa mga LH family mga kaigsunan na kumusta si Pastor Gideon sa tanang mga LH family na naminaw sa CFM 95.3. Sipa tayo sipa ang FM radio din sa Dapit sa Kangkwi, labi na sa pamilya ni Brother Mario Ilhigya sa Dapit sa Kangkwi o sa uban pang mga kasilinganan ng mga kaigsunan. May butang sa tanan nga mga Badoy family sa pamilya ni Brother John Regi Badoy o bukan sa imo nga pamilya sa pamilya ni John Jojo Badoy mga kaigsunan, labi na sa pamilya usap ni John Nando Pato sa Aurora. May butang sa tanan sa pamilya ni Pare Joel Tano mga kaigsunan, mas si G Tano o sa mga Filomeno family, sa pamilya ni John Bimboy Filomeno Exxon. Ilabi na sa pamilya ni Sister Ching Ching Filomeno Toko mga kaigsunan, mahingkotag sa mga Toko family. Ilabi na sa mga Palomar family mga kaigsunan diya sa Dapit sa basketball court, sa pamilya ni Paring Erning Matsay sa Palomar, mahingkotag tayong tanan. Ilabi na sa pamilya usap ni Don Primo Tano Exxon sa kinabuhi ni Sister Lorna Tano Exxon. Ilabi na sa mga Tuko family, sa pamilya ni Paring Red Sautat Tuko Exxon, ni Marcy Pang Tuko, o sa tanan mga tatawanan niya sa Dapit sa Prager Pulo mga kaigsunan. Ilabi na sa ito mga kaigsunan diya sa Dapit sa 18-19 diya sa Barangay Maninimon, Bayawan City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga kahigalaan diha mga kaigsunan. Ilabi na sa mga ginsakupan ni Brother Kabanag mga kaigsunan diha sa Dapit sa Ilihan, sa pamilya ni Sister Cherry May Kabanag, ni Bro Christopher Kabanag, ni Sister Manilin o ni Brother Jeffrey Kabanag mga kaigsunan. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Lone Kabanag, katanunay kayo nga nagapalanog nining mga umatap na sa Dapit sa Kabuntagon. Sa pamilya usap ni Brother Pimboy Kabanag mga kaigsunan, ni Brother Dexter Kabanag o ni Nongbunding Volcado Exxon. O sa tanan nga taga-Busay, gikan sa 18-19 sa Dapit sa Kayawkaw mga kaigsunan sa Bayawan City. Labi na sa pamilya ni Brother Brother Freely Ligarbis sa mga Ligarbis family o sa pamilya ni Brother John Real Ligarbis o ni Brother Fredo Calibo sa mga Calibo family. Ilabi na ni Brother Marlon Calibo o sa pamilya ni Sister sa pamilya sa mga Ligarte, sa mga Ligarte family. Ilabi na sa pamilya ni Sister Lela Ligarte o ni Sister Levin Ligarte. Maibutang kaniyang tanan diha sa Dapit sa Busay sa 18-19. Ilabi na sa Dapit sa Kayawkaw sa Maninihon, Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental. Ilabi na sa pamilya ni Brother Buko Palomar mga kaigsunan sa inyong makasikpit ng mga panimalay diha sa mga Umuyon family. May utagan atong tanan. O salamat sa Ginoo ang atong oras karon, medyo taas na ang panahon mga kaigsunan. Ang atong oras alas 7:03 na sa Kabuntagon. Mag-ambot ang mga kaigsunan sa pasalamatan ng Ginoo. O kuyogi ko ninyo sa pipila ka mga panahon o oras. Na ikaw mapasidungan, usa maawasan ang iyong grasya, usa pabahaan ang iyong luma, mataulat kami na iyong ikapon, mataulat kami na imong ayunon, magkahulat kami na imong tabawon, kini kasing-kasing na uhaw kanimo. Minaw sa imong katawan. Mag-abot ang mga igsoon ato kining sirhan diya sa mga pag-ampo. Ilabi na ato ning basahon mga kaigsunan ang mensahe ni Pastor Gideon. Shout out ni Brother Mrs. Kajente o ni Brother Pedro Arsola sa tubod Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Sa tanan nga naminaw diya sa Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, labi na sa kinabuhi ni Brother Mrs.
kajinti mga kaisunan sa tanan nga mga kajinti family o ni Brother Pedro Arsola diha sa tubon sa Sardinia, Malabuyo, Cebu City. Labi na sa tanan ng mga kagalaan mga kaisunan diha sa Barangay Sardinia uban sa tibok nimong panimalay Brother ni Pastor Gideon mga kaisunan, Reverend Gideon Candelario uban ni Pastora Russell Candelario uban sa ininyo hangdo kana. Ang Ginoo magagamit kanunay sa matagusa o ang Diyos magamping o magatitig kanunay sa iyang pagkamaayo iyatang at imanon o kalimanan. Pag-ampo ng mga kaisunan ato kining sirhan diya sa mga pag-ampo pinagi sa mga awit ang labod so ikaw ug ako di pagkahatagan kita kadaugan pinaagi sa mga labod o kumplito makayuhan gikan sa tanang matang sa palatian. Pag-ampo ng mga kaisunan labing kamanan o mahigumaon ka nga Diyos. Salamat sa Diyos, pinaagi sa imong labot, pinaagi sa imong pagsakripisyo o pag-antos ka na mo. Kaya mo kami kagawasan kasiguruhan ikan sa imong pagkamayo ka na mo, Ama. Salamat po Diyos sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live o sa Visayas ang Mindanao Ibin sa among station manager Reverend Gideon Candelario ikan sa 101.3 sa mao nga Shine FM kanunay usab naglanutan og sa mao nga dapit diya sa Barangay Sardinia, Malabuyo, Kamay. Ikaw Diyos magapamuhot sa matag usa labaw sa tanan sa mao nga umalabot nga mga bulaton, umalabot nga Marso Diyos. Adunay nako nga krusada sa mao nga dapit Lord ako mga pag-ampo nga kanimo labaw sa tanan dinhi sa Negros Oriental. Ikaw usab magagamit sa imong mga lagan. Ining katapusan ug nanginapos nga mga panahon nga kami o Diyos makapaambit sa imong pagkamaayo ikan kanimo. Salamat o Diyos ang pingi o pipigi sa imong pagkamayo ang among kinabuhi. Pinagi sa imong mga bulog mga mensahe na kanunay na mong ipaabit sa tibok kalibutan o sa tibok katilingban. Na mahimo kami o Diyos na panaginan, mahimo kaming iwan, mahimo kaming panalangin, mahimo kami nga sumbanan. Dili lamang sa tibok sa simbahan, dili lamang sa ministry o Diyos imong ibiyal ka na mo, kundi sa kinatibukan sa katilingban nga diin kami ipakatao dili sa silong sa langit o Diyos kung ibabaw sa kalibutan. Salamat o Diyos inintak na udapit sa kabutagon na imong hatag ka walay huno way puas ang among pasalamat na padayon kay katiman kanamo sa tanang panahon sa among makinabuhi. Sa tanan karon nga naminaw dinhi sa mao madapit sa Shine FM 95.3 ikaw magapamuhat sa matagusan kanilang pagkinabuhi. Ano na sila mga panginaklan. I declare blessing sa matagusan. I declare prosperity sa matagusan. Ang kataugan, nagagikat anak kanino o Diyos yung ipasinapit. At kung mga katawan, na nagmatinod-ano, nagasunod na kinabuhi, subay sa imong mga plano, kabubuton ng business. Salamat po Diyos, bisan mga sa tibo, pamilya sa mong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, o kami sa Makasaol, bisan pa man sa kong kapika sa kinabuhi, nga nakakaroon sa BSA, nasa Saudi Arabia, ang tingi o kitigi, ang ilang mga kinabuhiwan sa iyong mga kaurangan. Labi na po Diyos, ang presidente sa Pilipinas, kanunay na mong gidala, kanunay na mong gidala sa mga katampo, na ikaw nakigiya sa mga presidente, sa tanan ng mga senador, sa tanan ng mga gobernador, sa tanan ng mga congressman o mga mayors, sa nakalaglaing mga city o mga kalungkuran. Labi na sa tanan ng mga barangay sa kinatibukan sa Pilipinas o Diyos. Ino silang natagan sa kapundanan araw sa paglit sa komunidad at servisyo sa kapilipan. Salamat o Diyos na mahimo kami mayong panagtina na kami o Diyos makahatag at may pagtulungan. Dili lamang sa among kawalingon kung dili ikaw mapadayag sa imong makatawhan. Ining na tinapos nga mga kapanahonan. Salamat o Diyos, niligtas na kapit sa kapuntagon, walay hunong buhay buas. Ang among pagpasalamat muna kanino na maayo ka nahanay ka namin. Tumugimaya, inalagay kami mo ang tanan, inagkasalalan samahan, sama sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanang malaymot. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Artenia, sa Barangay Artenia, Malabuyo, mga igsoon nga naminaw diya sa 101.3 sa dayal sa inyo ang mga radyosis. Salamat sa Ginoo. May pagpamahaw, may pagpangapi, may pagsikay-sikay, ikan sa Shine FM sa Negros Oriental, dinhi kayo sa City Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ang inyong kalagat, manamilit sa Panginoon. Grasa sa Diyos, kung ako sikabit sa Balang Espiritu Santo, mag-ubat sa kanang mga balaan, ikan ni Urasanang, alas City na sa kabuntaban. Alas City, Jays na sa kabuntaban. Sa ngalan sa
Pagpatuloy na Diyos, sa tibok pwersa sa kalangitan, sa kanang sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa kanang sa atong general station manager, Reverend King. Ayan, makasaon. Ayan ang yung ubos malagan. Manabilit sa pag-ingot, ang Ginoo magapanalangin sa matapos. Uban-uban ka, sa samang higayon, kung ang tadlawon, ang inyong ubos malagan, kanunay nagapabot, kung mga mensahe, although makaisunan, ini mga taknaan, ini kabuntagon, minaw kita sa mga mensahe, gikan sa Batang Tihil, o diha sa Tansumandig, o gikan kayo sa atong station manager, sa 101.3, sa Sirdinia, Malabuyok, mga kaisunan, at Pagkadalon, sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, ini katahon, mga kabuntagon. Maikot ka na ng mga isunod, o bye-bye.